Wow, kaumot! Saan na mong giluto, ma? Nagluto ka sa kong paborito. Okay, Rara. Nagluto kong paborito ni mga sudan, lechon paksiw. Oh, kalamiana! Ya, asa na punita mo adto? Wala kirara? Alangan, asa pa man da itong laag? Ila ni kirara man jud. Ya, wala ko man tayo paniud to. Wala na tamo laag, hiniguman ko paniud to. Ay, sus, pastila ni si Claire. Oy, mabalaka man og dili ka kakaog paniud to. Ano na lang, mahapit na dito sa bayabasan ilan ni Jigjig. Magtinutimo sa tao bayabas para dili ta magutman. Kulo ka, Claire. Kung muuli pa ta sa tuang mga balay, labi na ako. Sigurado ako dili na ko palaago ni mama. Kung sa baya taon ka, human. Nani no, kung pila ka plato imong mahurot sa paniud to, tingbo na sa panihapon. Kung isa sa paniud to, duha ang kaplato sa panihapon. Ako, Claire, ang ako dyan mahurot inig paniud to kay duha ka plato. Munang unya inig panihapon ako, upat ka plato. Iya, gini mo dalag hamal, Maria, oy. Alangan, si Maria na gud ni. A few moments later. O, tanawa, daghan kay bungang bayabas na ni Jigjig. Una to timutimuon, time sa. Baboy! Handok pa di kang baboy, Maria. Mangungat na, ang sabiyatan ka. Idara una ko kayo. Hindi lang akong gagmay, oy. O, tama na ni, tara, tara. Rara, pag andam dito og plato sa lamisa, kay hapit na ni maluto ang sudan. Kay mga una taron. Sige, ma! Ya, walang dili ang matanangagi nga pwede mo taka dito sa tubangan ng magi. Dili lang god. Uy, Kalamisa mong sudan ron. si Kirara Claire oh. Nagdala og plato. Paborito na ko lechon paksiw. Ibutang ko yung plato diri. Kaya mama, kani po na ko akong ibutang diri. Claire, nakadungog ka tong istorya ni Kirara. Maniud to na daw sila. Dungugan kayo na ako no. Lechon paksiw daw lang sudaan. Iya, ano sa may plano? Grabe sinta ni Maria, uy. Paningat kag kinaon na payabas ba? Kondisyon kay ka. Kung sa kondisyon, nga kinsa may di sington ana, nga lechon paksiw daw ilang sudan. Ma, basta na ang plato sila misa, ma. Sige, Kirara, ako pang gisukad ang sudan. Tara, Kirara. Yes, ano ko sa paboritong lechon paksiw ron. Nagpudyo ka, ani Kirara, kay daghan tayo ni. Ma, dali naman kay gutom na po kayo ba? Kirara ba, dili dyo ka paabot. Uy, ano upat man na imong giandam nga plato, Kirara? Hala, manong upat man nga duwa raman to kung ganda, ma. Siyalan ba di ay, kung duhay mo giandam, ganun upat man na, Kirara? Kami nag-andam anak nang Sama mo diha? surprise nang. Alin na mga na ta, tutanin nyo na. Grabe, jud mo paninhot ba? Pura magsigwapo mga atong iro. Nang, unsa pa man daya tong gidugayan? Maniud to na ta. Wala may soft drinks. Nangita pag soft drinks, ma. Pahilis ba kay lechon paksiw biya tong sudan? Tira ning mga bata, ah. Kirara, ikuha sa ko palihog sa supling sa rep. Wala dito Kirara, sige na ha. Awak mo. Kung wala ka nangan hidiri, dili ta kaapil og kaon na ilang sudan karon nga perting lami ah. Sige na namin kura dia kay mga on na ta. Gani lang. Dili ko mahili. Oh, lami pagkapares on. Mais nga kanon ug lechon paksiw way bidli. Kay dagang pali. Pwerte dun ning mga bata, oy. Hinahinay lang mo, kay matukan mo. Nahiya lagi niya. Ito lang ako, kagabi makahamal. Ganun po dali, Maria. Yummy. Mga soft drinks mo. Tara, bukad pa ta. Itong pang ito. Hinahinay lang mo, Claire Maria, kay daghan man ang sudan. Hinahinga na lagi niya. Kaduha ka plato pagaling ako. Ha? Ikadwa na nakaplato ni Mama Maria. Purya buyag po kang kumaon, oy. Buyad.